Hello everyone. Kay ba mo nga naay shortcut kung ang usa ka number i-divide nato by 5? Any number nga ato i-divide by 5 na sa shortcut. Pananglitan, 12 divided by 5, 22 divided by 5 or 120 divided by 5. So kung wala tay shortcut, ingon ani unta atong buhaton, maglong division ta. Ang 12 i-divide nato by 5, 12 divided by 5 is 2, 2 times 5 is 10, nag-subtract na 2, butang og decimal point and then 0, bring down the 0. 20 divided by 5 is 4. 4 times 5 is 20. So the answer is 2.4. 12 divided by 5 is equal to 2.4. Mao ni atong buhaton kung wala ita shortcut. Pero ang akong itudlo ninyo karon, dili na ta maglong division basta mag-divide tag 5. Ang ato rang buhaton, i-multiply ni nato by 2 ang atong number nga gi-divide by 5. So ang 12 mahimo ning 24, and then i-move na to ang decimal point to the left kausa. So mahimong 2.4. Now remember, na kung whole number na dinhi sa pinaka-last ang decimal point. So ato lang i-move kausa padung sa left. So as you can see, parehas ra answer, 2.4. Now again, ang ato rang buhaton, dublihon na to ang atong number nga gi-divide og 5 or i-times 2 lang nato, and then i-move na to ang decimal point to the left kausa. So ang atong next nga example, 31 divided by 5. So ato lang ning i-times 2, ang 31 mahimo ning 62. And then i-move ang decimal point, mahimo ng 6.2. Kausa lang nato i-move ang decimal point to the left. Ang next nga example is 22 divided by 5. So ang 22 kung i-times 2 nato, mahimo ni siyang 44. Then i-move nato ang decimal point, mahimo ng 4.4. Now, mo-work ni siya, bisan dagko nga mga numbers, pananglitan. 120 divided by 5. Ang 120 kung atong i-times 2, mahimong 240. And then i-move na to ang decimal point, mahimong 24.0. Or ang 24.0, pwede rasad na siya, mahimong 24 nga whole number. So ang 120 divided by 5 is equal to 24. Maka-save tag daghan kayo nga time, kay instead na mag-long division ta, which mo take jud siya time, mapasayo na nga to ang process, kaya ato raman siya i-times 2, and then i-move ang decimal point. Pwede sad nato unahon ang pag-move sa decimal point before nato i-times 2. Tanawan ninyo ang mga next nato nga mga examples. Kaganina, ato giuna ang pag-times 2 before nato gi-move ang decimal point. So karon, ato na sa testingan nga ato na i-move ang decimal point ug una before nato i-times 2. So ang 74 divided by 5, i-move lang nato ang decimal point nga hipadung sa left, mahimo na ng 7.4. Then kung atong i-times to ang 7.4, mahimo na ng 14.8. So mao ra gihapon ni ang answer, the same ra gihapon. Kung atong i-times to og una, then i-move ang decimal point, or kung unahon nato ang pag-move sa decimal point before nato i-times 2. Now, ang next nga example, 90 divided by 5, i-move nato ang decimal point, mahimong 9.0, or ang 9.0 is just equal to 9. Then i-times 2 nato ang 9, mahimong 18. Muna siya answer sa 90 divided by 5. Then ang 81 divided by 5, i-move nato to the left, mahimong 8.1. Then times 2, mahimong 16.2. So ang answer is 16.2. Now, mo-work na siya sa tanan number nga i-divide nato by 5. Bisan pa kung ang atong number na ay decimal point daan. Pananglitan, ingon ani. .1 divided by 5. So kay na naman siya decimal point dihadaan, ang ato rang buhaton, i-move lang nato to the left kausa, mahimo ng 3.41. Then kung atong i-times to ang 3.41, mahimo ng 6.82. So maura na siya, ingon na ra ka sayon. I-move nato ang decimal point to the left kausa, then atong dublihon ang atong number. Next nga example, 82.4 divided by 5. So mahimo ra ng 8.24, and then kung atong dublihon ng 8.24, mahimong 16.48. Sayon ra, di ba? Did you learn something today? Now, answer down ninyo, 320 divided by 5. Gamit ang technique nga to ang na-learn karon. And then ang inyong answer, i-comment down below. Thanks for watching!